Isa sa red alert ang status sa Visayas grid, Visayas Power Grid. Buot pasabot, mas daghan ang ginaumang demand sa kuryente gikan sa produce karon nga capacity. Unsa kay diskarte sa mga tao aron makadaginot sa kuryente? Kini ato ang pagkisayran pinaagi sa report ni Nico Sereno. Sa advisory karong hapon, gipahibaw sa National Grid Corporation of the Philippines ang pag-upgrade sa estado sa Visayas Grid. Gikan sa yellow alert sa miaging mga adlaw, na isa nga to sa red alert alauna karong hapon hangtod alas 8 sa gabi. Pasabot sa NGCP, mitaas ang forecasted demand sa Visayas ug Mindanao itandi sa available capacity. Gitumbok nilang rason kay dunay 18 ka mga power plants nga naka-forced outage ug dunay na po nga nagdagan sa derated o mas ubos nga capacity. Sa Barangay Gizo sa Mandaue City, nabantayan namong nag-standby sa gawas sa ilang mga Pinoy-anan kining mga residente. Lain-lain ang pangidaron, mahamtong ug mabata man. Ang uban sa ubos sa kahoy aron mas landong, taliwa sa grabing kainit. Duna sa ilawom nga sa trapal nagpabugnaw. Mas maayo kunong sa gawas lang una magtambay, hayahay pa di pa gyud magsigi gamit sa electric fan sulod sa Pinoy-anan. Ari na sa gawas nagpuyo kay ang init man sa sud. Narami diri gawas tambay. Hayahay diri. Hayahay. Ang pamilya ni Ruel Lauron nagdaginot sab og kuryente karong panahuna. Ang kaniadto kuno nila nga bayronon mas midoble pa. Maong sila sab kanunay misiguro nga makadaginot. Ang kanarang magabi amon lang patyong suga nga kining TV di mo pasal daon. Limitado lang among gamit sa kanya. Ang NGCP mipagawas og tipid tips sa kuryente alang sa mga tao karong panahuna. Sama sa kanunay nga paglimpyo sa bentilador aron mas kusog ang buga sa hangin. Ang ayan kuno nga batasanon ang wais nga paggamit kay makalikay na sa brownout, menos gastos pagyon. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.